Ni-insister ang mga taga Malacanang nga ang gihimo sa China sa mga barko sa Pilipinas atol sa rotation o resupply mission sa Ayungin Shoal niadtong pagka June 17, dili kuno makonsider nga armed attack. Bisan pa man nga naputol ang tudlo sa usa ka Navy personnel, mga kabombo. Kini ang gihimong pamahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa usa ka press conference human nga nag-convene ang National Maritime Council og nakahukom kini nga irekomendar ngadto kang Presidente Bongbong Marcos nga ang sunod nga rotation o resupply missions sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal kinahanglan ipahibalo sa publiko nga walay rason ang Beijing nga babagan ang mga bangka sa Pilipinas, mga kabombo. Matod pa ni Bersamin, posibleng aksidente ang nahitabo niadtong pagka-Lunes, June 17. Matay, di naman to aksidente, oy. Tinuyo naman to. O nya, di ni first time nahitabo, dili ni unang higayon, nga kanunay harason sa mga insik nga Chinese Coast Guard, ang ato mga Philippine Navy, Philippine Coast Guard, nga wa manghilabot, gihilabtan gid, pasiritan patag water cannon, nangaguba pa niya mga barko, mga kabombo. Ang gobyerno sa Pilipinas di kasukol. Pirting luya itong mga sakop dito sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard, ang gibuli og maayo sa ato ang kaugalingon nga teritoryo. Og musukol po ta, pulbos man po ta, mga kabombo, malupig man kita gubaton ta. Pangutana, nganong nakasulti man si Bersamin nga aksidente ang nahitabo niya itong pagka-Lunes. Kasabot ka ni siya o unsay buot pasabot aning aksidente, mga kabombo? Aksidente di itong gituyo og saka sa mga insik ang mga barko sa Philippine Navy, gipangbargo ang mga cellphone, gipangkuha kuno ang mga armas sa mga sundalo nga mga Pinoy. Ang mga Chinese Coast Guard, armado kuno mga kutsilyo, pinuti, atsa, gipangkulata ang mga sundalo nga mga Pinoy, gipangkulata sa mga Chinese Coast Guard, giatakig maayo ang mga barko sa Philippine Navy, mga kabombo. Kanus pa man ni mahunong ang ilang pagpangharas, pagpanghasi sa mga barko sa ato ang mga sakop sa Philippine Coast Guard, Philippine Navy, atong kaugalingon nga teritoryo apan kita mao gibuli og maayo. Nindot kayo kantahon ng ato Philippine National Anthem. Last part dihaw, atong Philippine National Anthem. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Matay iko, pangutana. Ganahan pa ka magpakamatay para sa itong nasod?